Di ara guys, porting inita yun guys. Ang Amerikano guys, nautabang yun siya ganis munggos para makakaon siya munggos. Kay mahal kayong kilo sa munggos. Tag 200 ang gantang. Dala guys. Ang akong mama, ang Amerikano, o ang akong sister. Mao ni munggusan sa ako ang papa guys. Di ara. Puting inita na mo nga nangani. Puting inita. Di ara. Daghan ang kayo guwang. Puting daghanan ni munggosa nga among kwaon. Abot ika alas 3 kay mura na mignigra. Kay puting inita. Dito ay dito. Ano daghang kahoy nga ba? Pino mga pinatlan ba? Dara si Renz, dara si Whitey nga nagkuyog-kuyog. Dara si Butyok nga nagsuri-suri. Ay saha kay magpandong pa ko kay puting inita. Dara si Renz, dara si Angel nga naghilak. Nganong ni kuyog ning bata puting inita. Mutabang ta kay aron mahumag dali magpandong sa ko. Kada nagpandong nako, manguha nako munggoy. Di ara mga higala akong kwaon ang munggos. Katul ay magsuot-suot na kay porting dapawa diha sa munggos. Diara ang hinog sa munggos mga kabisaya. Porting inita. Mao ni siya. Tarungon nato ni kuha para way mabilin. Tara, diara. Tabang siya ko. Ihatag. Diara ang Amerikano mga kabisaya nga nagpayong kay init man mahadlok na siyang itom. Ari dere dool diri sa ako dili kay ako mo dool diha. Angel porting inita Angel pasilong dito. Porting pagkainita. Daghan kay ni siya bunga medyo dili makita kay init man. Di man siya landong. Dara si Whitey. Ito arang mga bata. Ay, puti inita guys. Mga kabisayan itabang og ani si Angel puting inita.